dili paulahi ang tanan. Alang sa pagbago sa imong mga pananaw, panglantaw sa kinabuhi. Langit no na mga Diyos, nga nakaskitas ang tronos kalangitan. Diyos nga labaw sa tanan, labing gamhanan, nga may nanagiya sa mga kinabuhi. Ania kami karon magatuon sa imong mga pulong. Ug sination ang imong gugma, dakong gugma nganhi ka namo. Tabangi kami karon, panalangin ang imong langit nung kaalam, among gipangayo, aron masabtan namo kining tanan. Mga pulong nga angay nimo nga ipaabot ka namo. Salamat sa pagdungog sa pagampo. Sa ngalan ni Jesus. Amen. Adunay usa ka istorya diri sa usa ka babae nga ginganlan og si Beth. Kani si Beth nagkinabuhi sa dili healthy nga lifestyle. Ang iyang mga pagkaon, junk foods, mga tamis, o bisan pa man sa soft drinks, mo na iyang ginainom, paborito niya nga ginainom, mga kaigsuonan. O miabot sa punto nga ang imbes nga ang iyang small size nga sukod sa sinina, niabot og XL. O wala siya nagdahom nga niabot na siya og 225 pounds, mga kaigsuonan. Mauna nga niadto siya sa iyang dugay na kaayong doktor, family doctor, aron sa medical check-up. Og sa dihang pagkahuman sa mga test, ang doktor nitutok kaniya og seryoso og giingnan siya, Beth, kinahanglan ka mag-usab sa imong pagginawi. Ang akong mga test o ang akong suspetsa diha kanimo nga naa kay diabetes. Og dili ka makahunong niini, posible nga mosangpot kini sa stroke, pagkabuta, or pagkahalap, og bisan pa man kidney failure, og circulatory problems, og mosangpot ngadto sa pagputol sa imong mga tiil. Pagkadungog ana ni Beth, nahugno siya mga kaigsuonan. Gibati niya nga mura siyag nasintensyahan sa kamatayon tungod atong nabati gikan sa iyang doktor. Pag uli niya sa ilang balay, nidiretso dayon siya sa refrigerator para pagkuha og maka-comfort nga mga pagkaon kay tungod sa iyang nadungog gibati na hugno siya mga kaigsuonan. Og miadto siya sa iyang bana og gipangutana siya sa iyang bana, "Kumusta? Unsa may gisulti sa doktor sa imo?" Ang iyang tubag, "Bawal na gyud sa ako ang mga tamis, ice cream ug uban pa nga mga pagkaon nga akong paborito. Bawal na gyud ni. Ang kinahanglan usbon ako akong paginawi kay aron dili ko mosangpot sa dili maayo na nga kondisyon." Kadto nga sitwasyon dili katulalim alang sa pamilya ni Beth. Apan ang pamilya nagsabot nga ilang sabayan si Beth alang sa iyang bag-o nga pagginawi. Usbo na niya iyang pagginawi. Wala na mo palit og tamis, junk foods. Ang tanang sulod sa refrigerator, puro na lang prutas o gulay. Og kay kinahanglan man usab ni Beth ang exercise. Kay aron maubos ang iyang timbang, gipalitan usab siya sa iyang bana og pang-exercise nga bike. Pagkasunod buntag, gigamit na ni Beth ang iyang bike aron mag-exercise. Pila pa lang ka minuto niya nga pedal, gibati na gyud siya kakapoy. Nilingkod siya dito sa iyang lingkuranan nga makaparelax, ma-adjust ang sandiganan, o niya naapoy tungtunganan sa iyang tiil. Og ningon siya, dili nako, give up nako, dili nako mag-exercise pa. Kapoy kaayo. Apan pagkataod-taod, nakahuna-huna rapod si Beth. Giingnan niya yang kaugalingon, Beth, dili man na nimo makuha sa usalang kabisis nga pag-exercise. Kinahanglan step by step na, Beth. Busa pagkahuman adto niya sulti siyang kaugalingon, nalamdagan niyang hunahuna. Ingon siya, mupursige gyud ko sa pag-exercise
kay aron mabawasan ang akong timbang. Nibalik siya tungtong sa iyang bike, pedal, ug ningon siya, akong bawasan karon ang akong pagkaon. Ako nang kuan gamay ang akong sukod sa akong pagkaon. Og naghimo siya regular nga exercise og hangtod sa sunod niya nga medical check-up, nibawas ang iyang timbang og 7.7 kilograms. Usa ka na kamaayo nga pagpili mga kaigsuonan. Si Beth nakabaton og usa ka maayo nga pagdesisyon sa iyang kinabuhi. Dili day imposible alang sa usa ka tawo makaigsuonan ang pagbag-o sa iyang kaugalingon. Busa isip sumpay sa pagbag-o, sa bagong panglantaw sa kaugalingon, moadto ako sa akong istorya sa kinabuhi. Ako, inborn nga adunay kapansanan diri nga sa left nga side sa akong tiil. O dili lalim ang akong kasinatian. Kay sa dihang 1-year-old, magsugod na maglakaw ang bata, dili ko makabalo unsaon pagsuot sa chinilas diri sa akong wala nga tiil kay mulagpot. Busa gikan 1-year-old paingon 6 years old magtiniil ra gyud ko maglakaw mga kaigsuonan. Og sa pag-abot na ko og 7 years old mo sugod na ako pag-eskwela sa grade 1. Dili na gyud pwede nga magtiniil ra gyud ko. Kay lain naman gyud kay tanawon nga mato ko eskwelahan magtiniil ra. Busa himo sa akong lola ang chinilas gibutang nga garter diri sa may tikod para iniglakaw nako dili mulagpot. Og kadugayan na anad ra ko ato mga kaigsuonan. Apan sa sinugdanan lisod. Pero naa pa gyud pinakalisod mga kaigsuonan nga akong gibati nga ang mga pagbiay-biay sa akong kahimtang. Dili lalim ng katawan ka at ubangan sa mga tao. Himuon kang katawanan tungod sa imong kapansanan. Og tungod ato mga kaigsunan, sugod sa akong pagkabata hangtod sa pagkadako. Ako tong gidaladala nga kasinatian. Og nakabaton ko og inferiority sa akong kaugalingon. Mismo akong kaugalingon, ubos na akong pagtanaw. Nawala na sa ako ang akong confidence. Apan, salamat sa tabang sa ubang mga tao, kauban sa akong pamilya, mga higala, o ang iglesia nga diin ako nagtubo. Salamat nga aduna sila positibo, nga pagtanaw, espesyal kayo ang ilang pagtratar kanako. Bosa dito, nausab ang akong panglantaw sa kinabuhi. Nga, dili day babag ang usa kataw nga nay kapansanan, nga makabag-o sa iyang panglantaw sa iyang kinabuhi. Ug usab nakatabang kanako ang organisasyon sa Persons with Disability sa amo nga syudad sa Kabadbaran. Nga diin kami gidasig nga dili maulaw kung unsay naa nimo tungod kay hinatag man ka na sa Ginoo. Iyan ang kabubuton. Og ako pong giisip sa kaugalingon siguro naagi tumong ang Ginoo nganong gikatugot niya ni nga naingon ani ang akong sitwasyon. Og pagdagan sa mga panahon, akong na-realize nga naagi day tumong sama karon. Dili tanang tao nga matagaag tsansa nga mobarog diri. Sa kadaghang tao sa Pilipinas, sa kalibutan, pipila lang ang matagaan og tsansa nga makabarog sa tubangan og masulti sa kadaghanan nga daghan nga motanaw kanimo. Og dito nasabtan og ginayhinay nako na dawat sa akong kaugalingon nga ang Ginoo ay adunay dakong plano sa imong kinabuhi. Og karon ani ako sa inyong atubangan nagahatag og testimony mga kaigsuonan. Og nagpasalamat ko sa Ginoo nga pinaagi niya nakabaton ko og kaligunan. Pinaagi sa Pilipos 4:13 nagaingon siya, mabuhat na ko ang tanang mga butang. Pinaagi kang Kristo nga mo'y nagpaligon kanako. Mao ni nga teksto makaigsunan nga nakahatag og kadasig kanako. Nga bisan unsa pa man ang akong naaguman, mga pagtamay og limitado lang ang akong mahimo tungod kay dili man kompleto ang akong parte sa akong lawas. Apan pinaagis sa tabang ni Ginoong Hesus, ako nakahimo sa unsa man ang iyang gisugo nga ipabuhat kanako.
Busa mga kaigsuonan, dili paulahi ang tanan. Alang sa pagbag-o sa imo mga pananaw, panglantaw sa kinabuhi. Aduna pay paglaom, mga kaigsuonan, sumala sa gisaad sa Ginoo. Moto nga, nakatabang kanako ang mga saad diha sa Biblia nga inigbalik sa Ginoo, mausab kang tanan. Sumala sa 2 Corinto kapitulo 5 versikulo 17 nga nag-ingon, kay si bisan kinsa nga anaa kang Kristo, siya usa nakabag-ong binuhat. Ang daang mga butang nangagi na, ang bagong mga butang nahiabot na. Busa mga kaigsunan, naningkamot jud ko nga moalagad sa Ginoo tungod sa paglaom nga nigbalik niya pagkuha sa mga matarong, usbon taniya tanan. Kaning akong kapansanan, usbon ra ni sa Ginoo. Kaning akong physical, akong ilong din itaas. Pag-abot sa Ginoo, mausab ra ni akong height tanan. Busa mo ni akong buhing paglaom ug akong ikapadasig mag-awhag kaninyo. Nga kamo, adunay mga malantip nga mga hunahuna, ihatag na didto alang sa bulaton sa Ginoo. Buhatan na alang sa paghimaya sa iyang ngalan. Og nagpasalamat ko nga naingon nga natugutan sa Ginoo nga naingon ani ko kay siguro kung dili ko ingon ani hitso, siguro magpagarbo ko sa kong kaugalingon basin og dili ko maalagad sa Ginoo kay muadto ko sa mga kahilayan kay nagsalig man ko kay okay ra man kayo ang akong panglawas. Pero pinaagi niini ako adunay gyud paglaom nga ang Ginoo motabang og muluwas kanako og magausab niining akong physical karon nga appearance. Busa mga kaigsuonan, kung ikaw kitagaan sa Ginoo og talento og mga hiyas, gamita ka na alang sa paghimaya sa iyang ngalan. Kay ang Ginoo wala naggamit nato ako wala ko niya gamita tungod kay nakoy abilidad. Si kinsa raman ko sa atubangan sa Ginoo, samang lang kog usa ka baso nga walay sulod. Apan pinaagi sa balaang espiritu ug sa gahom sa Ginoo nga mo'y nagahatag kanako, nakahimo ako karon sa pag-atubang diha kaninyo. Kaya ako dili ako tako sa akong kaugalingon. Mao na nga ang Pilipos gyud magabalik-balik ko sa pagsulti ani kaninyo. Mahimo nako ang tanang butang. Pinaagi kang Kristo nga mao'y nagpalig-on kanako. Mga kaigsuonan, nag-awhag ko nimo. Labi na sa sama nako nga naay kapansanan. Ayaw og tago-tago diha sa imong og asa ka dapit nga komportable na nga kahimtang, ayaw pagtago. Ipadayag sa katawhan aron makita nila nga unsa di ay kadako ug unsa ka maayo ang Ginoo nganhi sa atong mga kinabuhi. Nga luyo pa man ug unsay atong mga kakulian na ang Ginoo may motabang nimo aron mabuhat nimo ang tanan aron paghimaya sa iyang ngalan. Og sa katapusan, moingon ako kaninyo nga ang sakto nga pagpili sa kinabuhi nagsumikad sa atoa. Naa sa ato ang pagpili. Pilia ang insakto, pilia ang pagbuhat sa pagkamaayo o pagsunod sa kabalooran sa Dios. Kay aron ang Ginoo magapanalangin dili lang kanimo o kanako og bisan pa man sa makatawhan karon dinhi sa kalibutan nga sa diin nawad-an na sa paglaom. Nawad-an na sa paglaom tungod sa ilang mga kahimtang. Dili lang physical, mga balatian, nag-anto sa balatian. Busa, nining kagabihon, ako magapasalamat sa inyong pagpaminaw sa atong mubo nga pagtuon, dinhi sa atong programa karon nga Embracing Worth in God's Eye. Og sa dili pa ko mo matapos, akong gihangyo ang tanan nga magampo ta. Langit no na mo nga mahan, katas ang tronos kalangitan. Daghang salamat o Diyos sa imong gugma nga gihatag ka namo. Nga diin, ikaw nagapakita
nga bisan pa man sa mga imposibleng mga butang, mabuhat na mo kini pinaagi sa imong tabang dinhi kanako. Busa panalangin niyang matag-usa kanamo nga magapadayon sa among pagbuhat sa pagkamaayo, labi na sa pagduso sa imong buluhaton. Salamat sa pagdungog sa among pagampo sa ngalan ni Jesus. Amen.